For today's video mga idol, diri dami sa Red Sky karon adlong Domingo kay diri namo gibinyo ang amo ang Christmas party sa LPB Legend diri sa Red Sky kay medyo nalit lang ni mga idol kay katong bulan sa December busy kaayo ang isa't isa kanamo kay naami sa adlaw sa pag happy-happy sa among pamilya o di wala jud may time ani mga idol bros karon namo gisit ang adlaw kinis pa rin jo di gini palupig nakakauna. So kining nang lingkod diri mga idol, kini humana na sila kaon kay kami ani, nalit may pag-abot ani kay kami gikan mi dito sa Matambabay. Naning kamot mi ang tawag content mga idol para napo tay i-upload onyang gabi shout out dai sa akong mga kauban diri nga nang lingkod nga humana sila paniod to. Walay problema kay kini makakaon gid sila tanan ani bahala ginagmay basta kakaon gid ta tanan. Daghan kay nagpa-shout out diri mga idol. Kining uban kay naman po ni mag-change gift man po ni mga idol. Nag-change gift ang mga player ani. Kami ani wa mi ka-apil og change gift kay medyo nalit na mi sa oras ba naabot mi diri siguro mi ani mga mag-alauna na siguro. Patindog-tindog ning uban diri ani akong kauban ako diri si Michael Bourbon. Naa na sila diri. Si Alan Ramirez mo ni ako mga kauban kini mga bag-o ni mga idol nanulod na ayan pud ilang mga asawa nang uban lingaw lagi kayo kay kuan kay daghan ko kay ni diri napita ang uban nga ligo ang uban dito ga plaster na sa lamisa ako na silang gilibot tanan ko kumusta na mo diha nakakaon na mo daw sila kaway-kaway na sila tanan diri na buko sa pikas lamisa mga idol kay para di po sila magmahay nga wala sila nakuha sa ako ang pag video diri diri daghan kami ipakita na ko ni mga idol daghan ka lami kag sila gi-smile ana pa sila idol shout out to me diri shout out din sa nang lingkod diri no dapita labi na gid na silang pilyas kadungog labi na siyang mga asawa kini magpa-shout out sa kuha shout out daw G-Vlog walay problema kay libuton ta mo tanan diri para makita jud mo sa kamera para makaingon jud mo nga legit gini walay problema sige padayon na mo sa inyohang pag happy kay mao man ang ato ang kalipay diri sa LPB Legend kay kita mga idara naman ta maningkamot lang kita ning exercise para healthy ang atong panglawas di ta magsigig lingkod kining basketball mga idol lihok tanan atong mga lawas so diri mi pating sadya lagi mga idol talagsa ra na mahitabo sa isa ka tuig siguro mag championship na sa mga 6 months. So nakaipon-ipon jud ang tanan. Shout out sa among mga presidente diri sa among treasurer, sa amuang mga kaubanan nga opisyalis maayong udto kaninyong tanan. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga mahapsay ang ato ang pag championship. Walay mga injury nga nahitabo. Thank you kaayo ninyo. Nagpasalamat kami sa inyong mga suporta sa amuang pag paningkamot diri. Thank you kaayo. Kining isa nakabunot og regalo. Okay kaayo. Kining isa seryoso, isa wala man ko kabunot kay wa pa natawag akong pangalan. Thank you for watching mga idol.